Lami kayo. Na kabangay ko niyo kaon kabuting kahoy. Mo ni balanghoy, balanghoy sa Binisay sa Bisaya. Labo kayo. Labo kayong balanghoy. Oh, asa ka? Anita sa bukid magpuyo. Libre ra ang atong pang-snack. Wala na di na tam kinahanglag kwarta basta magkugi lang taog tanom. Ha? Ito sa ganun. Parisan dayo kape with gatas. Yeah. Mga pita kabukid. Mo ni akong gingon ganina nga magluto. Magluto mi og balanghoy kay among parisan og kape. Ya, luto namang gyud. Makakaon na ang inyong kabukid og balanghoy. Lami kayo. Dayon ang among Parisan og gatas. ang among paborito nga kape. Dili 3 in 1. Kani corn coffee. King. King with gatas. Galit dire dong. Ayun na day, mga ana tag balanghoy day. Mo ni among paborito nga kape. Wala kayo may naggamit atong 3 in 1 kay murag sobra ra ka tamis. Mas mayo ning king kay kanang kita ra Kape. magkuan With mag-control. gatas. Mag-control sa iyang katamison. Parisan dayon og balanghoy. Sa ako sa tinidor. Di kuan, di Bargo sa yang darling. Ay, Gi-embargo ang akong tinidor. Dugal ko gimingaw og kaon ng balanghoy ba? Tara. Dili sa tanang panahon saging basta labing. Bahalag saging basta labing nga apoy panahon nga balanghoy. Tamis kay pahiyom ang akong asawa. Basta dalan og lungag nilungag nga balaaw kanang lungagonon nga balanghoy alami kay kayo. Bitaw gihidlaw na gyud pod bitaw mi og lungag ani kay tungod sa kabisi. Nabay untay mga makutkot sa uma pero dili na makuan na matiman og kuha kay busy manggod. Magyud. Ang madali-dali saging kay di na kaluton. Pero mas Day mga anta day. kuan pa yung lami paborito Wala kay pa ning hauna? Wala. Labo ay day. Kinsa to'y nakailaan ni naka-relate sa pagkaon nga balanghoy, comment lang kay para makatabang pod mo sa amo. Thank you for watching. Bye-bye. Okay, thank you. Namon akong bana kugihan. Kugihan manguhag balanghoy, kugihan sa tanan. Tatak po yun. Ngayo pa din ang iro. Hilig magin mi ani mga lagot mo. Manan yung lagot mo kay dili ni siya kanang maka kuan. Dili daghag patch. Dili ni siya taas sa sugar kay kuan man ni. Carbohydrates. Energy.
Energy naman eh. Ang katong mo palit og mga pan. Naa naman ko ito pansagol mga pan nga mo tong mo makapataas og sugar kay na naman to ilang ipangsagol nga mga pan ba kanang pang patubo. Mm. Bye-bye. Thank you for watching.